Kadihang unom na kabulan ang pagmabdos ni Elizabeth, gisugo pag-usab sa Dios ang anghel nga si Gabriel nga moadto sa Nazaret nga usa ka lungsod sa Galilea. Gipadala siya didto sa dalagang putli nga ginganlag Maria. Si Maria kaslunon kang Jose nga usa sa mga kaliwat ni Haring David. Sa pag-abot sa anghel didto kang Maria, miingon siya, Maria, magmalipayon ka, tungod kay ang Ginoo uban kanimo, ug gipanalanginan kaniya. Sa pagkadungog ni Maria ni ini, nahasol siya pag-ayo ug iyang gihunahuna kun unsa ang kahulugan ni ini. Miingon ang anghel kaniya, Ayaw kahadlok Maria, kay gipakita sa Dios ang iyang kaayo kanimo. Magmabdos ka ug manganak og lalaki, ug Hesus ang imong ingalan kaniya. Mahimo siyang bantugan ug pagatawgon siya nga anak sa labing halangdong Dios. Ihatag sa Ginoong Dios kaniya ang gingharian sa iyang katigulangan nga si David. Maghari siya sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ang iyang gingharian mulungtad sa walay katapusan. miingon si Maria sa anghel, Unsaon man ni ini pagkahimo, nga wala pa man ako ibana. mitubag ang anghel. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug ang gahom sa labing halangdong Dios magpabilin kanimo. Busa ang balaan nga bata nga imong ipanganak, pagailhon nga anak sa Dios. Tan-awa ang imong paryente nga si Elizabeth. Ang uban nagaingon nga dili na siya manganak tungod kay tigulang na kaayo siya. Apan karon, unom na kabulan ang iyang pagmabdos tungod kay mahimo man sa Dios ang tanan. Miingon si Maria, Sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti. ug unya mibiya ang anghel kaniya. Sa paglabay sa pipila ka adlaw, nangandam si Maria og nagdali pag-adto sa usa ka lungsod dito sa kabukiran sa Hudiya. Misulod siya sa balay nila Zacarias og nangumusta kang Elizabeth. Sa pagkadungog ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sa iyang tiyan. Gigamhan si Elizabeth sa Espiritu Santo. Ug sa makusog nga tingog miingon siya, Sa tanang mga babayi, ikaw lang ang gipanalanginan sa Dios ug ingon niini. Gipanalanginan usab niya ang imong gimabdos. Usa kini kadakong dungog alang kanako, kay gibisitahan ako sa inahan sa akong Ginoo. Kay bisan gani ang bata sa akong tiyan malipayon nga milihok sa dihang nadunggan ko ang imong pagpangumusta. Bulahan gayud ikaw nga nagtuo nga matuman kanimo ang gisulti sa Ginoo. miingon si Maria, Dahil sa akong Diyos, kay giisan niya ang akong pagkaubos. Gitawag ko bulan, labaw sa nga tanan. mao kini ang gisulti ni Maria.
ug mipuyo siya didto sa ilang Elizabeth ug mga 3 ka bulan ug unya mipauli siya. Mao kini ang sugilanon sa pagkatawo ni Hesukristo. Si Maria ang iyang inahan kaslo na kang Jose. Apan sa wala pa sila mahiusa na matikdan ni Maria nga mabdos na siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, usa ka matarong nga tawo ug dili siya buot nga maulawan si Maria. Busa nakadesisyon siya na bulagan niya sa hilom si Maria. Ug samtang nagapamalandong si Jose niini, nagpakita kaniya pinaagi sa damgo ang anghel sa Ginoo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria. Kay nagmabdos siya pinaagi sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Kiluwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagaingon, magmabdos ang usa ka dalagang putli ug manganak siyag lalaki ug ang maong bata pagatawgon nga Emmanuel nga kung sabton ang Dios kauban nato. Busa sa pagmata ni Jose gituman niya ang giingon kaniya sa anghel sa Ginoo ug gipangasawa niya si Maria. Niadtong panahona, ang emperador sa Roma nga si Augustus naghimo og balaod nga ang tanang mga lumulupyo sa iyang gingharian kinahanglang magpalista. Maukadto ang unang senso sa panahon nga si Cirenio ang gobernador sa probinsya sa Syria. Busa, mipauli ang mga tawo sa ilang kaugalingon nga mga lungsod aron magpalista. Mao kini ang hinungdan nga miadto si Jose sa Bethlehem nga sakop sa Judea. Ang dapit nga natawhan ni Haring David tungod usa siya sa iyang mga kaliwat. Nagpuyo ni adto si Jose sa Nazaret nga sakop sa Galilea sa dihang miadto siya sa Bethlehem. Gidala ni Jose si Maria nga iyang pangasaw-onon nga mabdos na ni adtong higayona aron magpalista usab. Sa didto na sila sa Bethlehem, Sa didto na sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na si Maria. Nanganak siyag lalaki nga mao ang iyang kamagulangan nga anak. Giputos niya kini og panapton og gipahigda sa pasungan. Didto sila sa kamalig nga alang sa mga hayop tungod kay wala na gayud sila'y lugar sa balay nga abutanan. Duol sa lungsod sa Bethlehem, may mga magbalantay sa mga karnero nga nagtukaw sa pagbantay sa ilang mga karnero didto sa sabsaban. Sa kalit mitungha diha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa kahayag sa Ginoo. Nangahadlok gayud sila. Apan miingon ang anghel, ayaw kamog kahadlok, tungod kay aniya ako aron sa pagsulti kaninyo sa maayong balita nga makahatag og dakong kalipay sa tanang mga katawhan. Kay didto sa lungsod ni Haring David, nataw karon ang inyong manluluwas, siya mao ang Ginoo nga gipili sa Dios nga maoy maghari. Mao kini ang timailhan sa akong gisulti. Makita ninyo ang bata nga giputos sa panapton ug nagahigda sa pasungan.
Pagkahuman og sulti sa anghel, sa kalit lang, nagpakita ang daghang kaayong mga anghel ug miduyog kaniya sa pagdayeg sa Dios. Miingon sila, Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. sa dihang maibalik na ang mga anghel didto sa langit, nag-ing nanay ang mga magbalantay sa mga karnero. Tana, mangadto kita sa Bethlehem, ug atong tan-awon kining nahitabo nga gisugilon sa Ginoo kanato. Busa, nagdali sila sa pag-adto sa Bethlehem ug ilang nakita si Maria ug si Jose ug ang bata nga nagahigda sa pasungan. Unya, may mga tawo nga may kaalam bahin sa mga bituon nga giabot sa Jerusalem nga gikan sa kasadpan. We three kings of Orient are, bearing gifts we traverse afar, field and fountain, moor and mountain, following yonder star. The star, born a king on Bethlehem's plain, gold I bring to crown him again. King forever, ceasing never over us all to reign. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Sa